Now, tanan ta na mga regrets. Pagmahay, way back, years ago, 5-10 years ago sa atong life, natay mga gimahayan. Natay mga decision before nga makaingon ta may pagwala na ko to nabuhat. Or kung ako matumbalikan, ako yung tarungon sa decide. We are a product of our decisions. Na mga butang nga grabe na tong invest og effort, time, sacrifices, energy. Grabe na tong invest og prayer, and then wala na hitabo exactly sa atong gi-expect. Once imong kinabuhi dili in line sa purpose sa Ginoo, you are heading to a wrong direction. Isa na kadako kayo nga frustration sa unahan. Ang success sa kinabuhi, ang tinuod nga success, ang dugay nimong gipaningkamutan, mao ni ang pag-perform sa purpose sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang kalibutan mo define sa success, it is more on about material things. Ang success sa kalibutan, basta na kay kwarta, na kay nindot nga balay, na kay nindot nga pamilya, na kay nindot nga sakyanan, na kay maayo nga mga friends, na kay influence, na kay power, na kay healthy nga life, makatravel ka bisag asa, makapalit ka sa tanan nimong gusto, that is success. Ingon sa kalibutan. And I know mo upod na imong dream sa imong life. Majority na to nangandoy og inana nga kinabuhi. God can provide all those things, pero dili na mao ang imong purpose. Ang imong purpose mo ay pinaka-goal, main direction dapat sa imong life. O abi nimo ang pinakadako nga pagpangilad ni Satan sa tong kinabuhi, ang pagtuo nga ang tinuod nga success sa pag-acquire sa tanang butang sa kalibutan. Again, God can provide you an abundant life. Ingon niya sa John 10 verse 10, tagaan kanyang abunda nga kinabuhi. Jeremiah 29:11, tagaan kanyang good future, good nga hope, tanan kaya ni i-provide, tanang tinguha karon sa imong kasing-kasing, pero dili na mao ang imong purpose. Ug ang pinakadako nga pag-ilad ni Satan sa tong life, nga kung nagtuo ta nga ang purpose sa life sa earth, ang pag-acquire, pagkabot sa tanang bahandi sa kalibutan. Nganong pinakadako na nga pagpangilad, mao na mo palayo nimo sa purpose sa Ginoo. Inila sa larangan sa celebrity sa Hollywood, sa pop music, king of pop si Michael Jackson. Nana niya halos tanan, fame, kwarta, usa pa, influence, power, nindot nga sakyanan, halos nanatanan ni Michael Jackson. Supposed to be makaingon ta, siya ang perfect example sa usa ka successful nga tao. And kinsa man ang successful nga tao, walay successful nga tao nga frustrated, walay successful nga depressed, walay successful nga dili happy sa iyang life. Nang kabalubon sa news, giputol ni Michael Jackson ang iyang kinabuhi. Nabaday tao nga successful ngin ana. Tungod kay ang butang sa kalibutan dili makahatag og success. Ang tinuod nga success, satisfied ka, happy ka sa imong life, you are contented. Kinsa pa si Robin Williams, known sa Hollywood, isa sa mga best comedian na actor. Tanawon mo yung movie, puro siya nakasmile. Tanawon mo sa interview, nakasmile, makaingon ta nga wagi lugar ang discouragement sa iyang life. Pero deep inside, lonely si Robin Williams. Ngano makaingon ko, the same issue, iyang gitapos iyang kinabuhi. Dili siya happy sa iyang kinabuhi. And that is not one of the manifestations of success. Nasa sa larangan sa Hollywood, naa niya halos tanan, fame, material things, pwede niya buhaton. Pero ang iyang outward nga appearance, dili na pasabot mo po'y naa sa iyang sulod. Kay pwede ka mag-pretend nga okay ka, happy ka sa material things, pero kung wala ka nag-perform sa purpose sa Ginoo, still your life is empty. And if your life is empty, di gyud ka satisfied, nagi kay something nga ginalong, gipangita nga di nimo ma-discover, gawas lang kung muduol ka sa Ginoo. Na isa ka agila, ang itlog sa agila na accidentally nahulog sa ground, nasalo sa sagbot. Isa ka farmer nakakita sa egg, iyang gipunit, gisagol niya sa itlog sa mga manok. And pila ka days na hatch ang maong egg, nga piso tanan apil ang itlog sa agila.
So nataw ang piso nga agila nga nagtuo siya usa siya ka manok. Wa sa kabalo nga agila sa nidako sa nga lahi iyang form sa iyang lawas, taas kisag mga pako, kuyaw kisag mga tunok. Pero nagkinabuhi siya nga samas manok. Mangakha, dili kabalo mulupad, manuktok lang dias yuta, mga onog ulod, mangakha. Kinabuhi sa manok. Nga supposed to be ang design sa agila mo soar high, huwa siya gidesign sa yuta, gidesign siya sa taas nga level sa kinabuhi. Kuyaw ang title nga Kristohanon. Once nahimo na kang anak sa Ginoo nga Ginoo, you are more than conquerors. Supposed to be ang mga Christians ang pinaka-blessed, malipayon, successful, satisfied, happy nga tao sa tibok kalibutan. Pero nagkinabuhi ta sa lower nga level sa tong kinabuhi, si tagpanakop og ulod, si tagpangakha. Dapat nimong ilhon unsa gyud ang kinabuhing Kristohanon. Kinahanglan ka mo grow. Gidesign ka sa mga eternal things, gidesign ka sa mga higher things, gidesign ka mo serve sa Ginoo, dili sa butang lang sa kalibutan. Ingon ni Paul, Colossians 3:2, set your mind on things above, not on things on earth. Christians, genuine nga Christians, gidesign ta sa mga eternal things. Gidesign ta nga mo serve, mo go beyond ta sa average nga tao sa kalibutan. Ang point nako is dapat mausab atong mindsetting. Well, kinahanglan ta maningkamot, kinahanglan ta mubuhi sa tong pamilya, mo achieve sa tong mga earthly goals, but be sure nga ang direction generally sa imong life ang pag-perform sa purpose gyud sa Ginoo. Naata sa generation karon nga gusto i-prove sa tao nga kaya niya buhion iyang kinabuhi. Di ba? Ang tao mayon as long as naka-educational background, nakay-trabaho, nakay-bank accounts, nakay-family, buhi na ka. Daghan kay mga secular seminar about life, about marriage, about practicalities, about business, everything about the world. And we think na enough na to para ang tao mabuhi. Pero honestly, biblically, ang tao inosente, ignorante, wa gi idea unsaon pag-manage ang life kung walay tabang sa Dios. Hinamdum ko sa stage ang mga bata namo si 30, mag 5 na siya karong May. And na sa stage nga di na sa gusto pa hilabot, mukaon sa di na sa gusto pa hungit kay big na daw siya. Sakay sa motor di na sa pagunit. Pero kay balok ko as amahan unsay kapasidad sa kong bata. Bisag unsaon niya gunahuna nga dako na siya, atubangan ako bata gyud gihapon siya. And by nature ang bata di kabarog siyang kagulingon. Well, magunahuna siya nga mature na siya, kaya niya, pero ang reality bata gihapon siya. Tanaw daw nato sa 1 John 2:1. My little children, these things I write to you so that you may not sin. Little children, ipakasama ta nga gagmayng bata. Ang bata dependent kadunay sa parent. Kinumdum mo sa news, bata namatay kay gidula-dulaan, gisuksok og tinidor sa saksakanan sa kurente. Ngano man, sa bata wa siya ideya. Tuon niya pag-enjoy lang to, paglingaw-lingaw lang to, part lang to sa iyang game. Pero wa siya ideya nga makadaot da ito niya. Muna'y thinking sa bata, muna'y point din ni John, little children, bisag unsa pa kataas atong naabtan sa larangan sa industriya sa kalibutan, kapila ka gipakpakan sa tao, giludhan sa tao in the sight of God, bata gyud gihapon ta. Dependent ta sa iyahang pag-amuma. Dependent ta sa Dios. Di na to kaya without the guidance of God. Palpak gyud ang tanan natong plano. Muna nga di na to pwede ako-akuhon nga kaya na to. We need the wisdom of God. Kinahanglan kita sa guidance sa atong kinabuhi. Proverbs 26:12. Do you see a man wise in his own eyes? There is more hope for a fool than for him. Tud kay lahi ang knowledge sa kalibutan ug ang wisdom sa Ginoo. You can be knowledgeable in many aspects. Pila ka degree gipang file nimo sa imong credentials. Wisdom is the application of knowledge. Application. Bisag unsan mo kadaghag knowledge kung di na ma-apply sa insakto, useless.
Kinsa man ang mga apostles, si Peter mananagat, si John, James mananagat. Wa sila'y daghang knowledge sa kalibutan, pero nahimong wise ilang decision tungod kay naa sila'y wisdom. In ang Proverbs, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hangtod di ka mahadlok sa Dios, di ka kabaton sa wisdom. Hangtod nga wala kay wisdom, di ka kasaktog decide. Hangtod di ka kasaktog decide, palpak ang tanan nimong plano. Nag-start tanan sa